Kini nga video mga ka-SP, aduna mi lakaw ni ug wala na mo damha nga ang yuta nga mo ang pagadtuan. Ang tagiya ato nakapsan po dahil siya sa iyang kinabuhi. Amo dahil dito may ginadala sa espiritu. Kay ang amo ba gina-expect nga adtuan mga ka-SPS dito gud sa Maligaya overview. Mani paborito ni ang kunuling lugar para maka-relax siya ug maka-istorya po niya mga espiritu. Kay espirituhan man siyang kunuli. Amo dahil nga magatong lugar ang adtuan ng kunuli kay kadagan po ang mga espiritu dito nga nag-uol sa pagkawala sa tagiya sa ilahang gipuy-an nga kinayahan. Pero ano nga tayo mga ka-SP, wala pa may kabalungan na matay dahil siya. O diyan na naman nabalaan nga pag-uli na namo. Dagan na kayo usab nga mensahe ang kunuli din mga ka-SP nga iya sa espirituhan nun. Makakaplag usab kita din sa mga tulong araw na to ang magamit para sa maabot nga katapusan sa kalibutan. So, pagkatapos lang sa mga video mga ka-SP. Salamat. Kaya gitulduan man ta kung mga language sila niyo. So, wala na takabalo kung saan pagbuhat sa mga teknolohiya niya. Ang ito at ang promote na kolonyal ta, promote lang ta sa nabuhat sa tao. Ang science is the systematized knowledge based on facts ganito. Base lang sa una-una sa tao. Who is God creator? So, maglingkod sa ta. Gikapoy ko samtang naludlo ninyo. Okay, what's up mga ka-SP? Welcome sa Espirituhan ng Gasa. For today's video mga ka-SP, doon na natay lakaw ron. Balaan na niya mga ka-SP kung diin tapad to. Kay gagad lami sa kuanyang kunuli. Kung asa minidal on ron. Ano kung mga kauban, no? John Marcy Mundano ug si Danilo Baldisco. Tingali pa bukid na po siguro taron mga ka-SP. Eh, nagkaroon mga ka-SP. Pero ito sila lagi. Bukid din ani. Dito siguro ta. Okay. Si Magi ang kwan. Hindi na ako bubalik ka dito. Balik siya. Cute zero. Man, pabalik mo, di pala bumuuban ako kung yung Asa? Ay, magkagad lang po minimo gasa ka mang lupa dan eh. Asa ka nagamit ang birto ba? Ibar mo ho? Mas tubig ba na siya? Okay. Tingala siya nga, uy, tighanan na komputer dali eh. may langga, yan na. Piling sa na mga mong pan ha? Ito mo dyan.
Ay, ate. Ako mo, gaboy halas. Ay, Okay, agi lang Mikol. hindi ko ikot ko nga. Sabi ko ng Berto eh. Ano ito? Ayun, katagalan na. Patubig yata karon. Gamay ng tubig ang ko, ano? Pa. Lang. Kilala mo. Kilala dito. Bilang ko kayo dito ko pagtuon sa. Kaya kuan, balaan ko din. Dala ko sambang. Sapa sa Marabang. Alas ka. Di ba lagi dili yung gisgot-gisgot og asa kay kalakaw yun ko. Di ba? Balo na mo. Magid. Bisa ka nang naimisgot, kao pa na mo ato ta dito, mato ta dito. Goal gali ko kamo gisgot mo lagyot ng lugar. May labihan ako diri. Naggisgot mo og lagyot ng lugar niya, o ti kwarta. Tawa to. Gisgot to sa di ba go ko ito kay wag gisgot ana nana nga mo abot ni sa balagman. May sugutan gid na kinahanglan at tuwan gid na. Pero ko ba? Dili ko pumutahod kay. Di ko pumutahod kay. Ang kwarta, Lagi sigado po. kapasidad. Magid. Di mo lang dili ko gisgot. Di ko gisgot, gisgotan mo gyud eh. Tamang mo ta. Lagi kaya maturon kay Dia dapat gisgotan. Gisgot sa milita. Yan ay tabo. Dapat betuon ka nagkot. Wala pa to, nala to, nagkasit na itong pagtabo. Pero, kinala ito, nagmatataba. ha. Pero dili kayo kuan Tado ko no, Mga magaling pero dili kayo Parang na Biblia. marang-arang lang ito. Oh, wala mo yung mga bakuna. Dito tayo. Tangusan ba? Tama gid. Ganun kayo ito, maglukto po sa ka ng diskutan, makita mo po sa yung mga rasyon. Yung mga tao, dahil yung ulo. Magpabor mo sa kalibutan man. Na. Bilalim na. Dagig dalin. Ba't ka bro langga mo rin? Kulit ni langga ba? Sinilas ko. Ha? Sinilas ko siya. Ulit, may kaya. Sinilas ba? Hindi ko gunit yaw. Ayan, butang sa kong So, butang na ko. Balik-balik yun. Sila din yung tinggal. Napunta kaya sakit kaya dahil sa kungkan.
Sila. Mana di siguro. Oh. Ah. Kapin tag. Lagi ba no? Abak konon. Sila. Diyan na tani. Dagan. Diba ano yung payag lagi dire? Natulog eh. Ah, nasunog dito? Puro tinilang ka mo. Segunda de bungan. Ang gagawin. Pwede mo yung ginugis. Bili tayo dati ginugis. Yan na. Mga 20 puro tayo mo. Segunda. Balik na ko. Wala na. Tinago Falls. Tinago sa Marabang. Kampayan, Matalam North, Cotabato. Oh, wala nang aligo sa Tinago Falls. Oh. Wala nang aligo ba? Kala ko bigla eh. Oh, nana pa yung mga silupin. Oh, ako na. Langan naman kung ganing di ko na po do. Ano po? Sugnod eh. Grabe yun ang tao, no? Ano agad? Walay labad sa gobyerno kung ang tao mo makanaon na kung sa gobyerno. Ang gobyerno, ikaw magtuman sa balaod sa inyong kaugalingon. Nga, ang problema kay kung nangamunuan, di man manahod. May balaod, di man mubuhay. Nang ulay matig-away kung ulay matig-away. Ulay supin, wala na yung mga nagbantay. Ulay. Saan po? Sila nagkakabulan na ito ng Gilimpiyuhan dire. Okay. Tuig na. Kumilan na maglaban sa Hanap yung mga silupin. Oh. Gipang labay na po nila. so, kitas kumaturan, kita ibad. Magad. Kung inon ta nga, namadong ta, kamatuoran, kita ibad. Ang katuhin na nagbuhat og bad mo na igi palabi. Na, ano na ang kung saka bakakon ang tao. Diyos doon, Kristohanon, pero Unit talawayan. Labayan na po ng sapa. Guys. Atuan ang Gilimpiyuhan mga guys. Pito naging tuig. Pero na kanan na po naging lawayan na po mga silupin. Wala yung labay sa basurahan. no? Ngunit ang gihatag sa Ginoo diri parang ang mga tao makainom og lunsay tubig na dili sa mga minerals na napaka minerals original kayo. Original yun. Original yun eh. Talbos siya. Original yun na siya. Subay gina ng kono.
Bato na siya, pero naitubod, no? No, batong sa. Salamat nyo. Muna isa nga, muna isa kung Pero nandito. ang mga kinayahan, ang mga taong mga karaan sa unang panahon, nagrespeto pa, pero karon ang mga tanong nila. Tama, agad. Ito, siguro sa naandan na itong pagkuban ng just nun, pero ang mga ginagawa ka, si Pumalika, si Bukun, mga lakas. Yan naman, natabi. Pugnaw ka ba? Tabi. Mga kasulod-tabi, ang nilagyan, mga bibig o lapita. Karang ang mga tao po, hindi makasabot po sa panggibuhat. Ang problema, sige tagtanom og mga kahoy, sige tagtanom og ulit punos kinayahan, pamutlon po sa mga tao po nga mga mapaymuslanon. Ganun ko talagman, mapaymuslampit na po nila. Kaya ito, kapag talagman, mo po ang talagang subject, para makata. Kung kabilang doon, ang nahalin dito. Ngayon mga tao nga, may espiritu na di pa bantay sa Diyos ang mga garis dito ka. Yan, tanawa ang palibot. Tanawa ang palibot, diba? Bugnaw. Oo, makatanong ang tao, anong nagkakaroon ba tayo? Ang bago tayo. Nagani rin si ang kaya dari sa lupa, kay dili mo kayo maslanon. Dili. Suko, hindi mo dito mo ko ka mga kahon. Oo, okay maslanon. Wala na, ibaabot og 20, 30 years, 50 years, kung hindi pa matapos ang kalibutan. Wala na makataksiyan ng mga tao. Wala, agad. Artificial. Artificial. Kaya atong ipandapat ko sa malay. Maring purit ha. O mga artificial na. Buhat na lang og mga mineral na buha pa rin ng mga sin. Mga itaw. Balay, buhat, balay. Ikat mo naman. Yan na. Kat mo na. Ay, tama yan, ha? Dagang kayo mga minerals na magamit mabuhi ang tao pero dili na ihatag sa Diyos sa kinayahan tungod kay mag-away naman sa kapo. Ito, sabi lang natin kwarta, malimit ang sa Diyos. Dapat sa Diyos sa Diyos. Ano ba yun? Ang bayog niya. Mayroon mong tuburan, Dre. Kaya sa ibabaw ani, dirigikan, nailangob ni pana dito nga ang tubig sa ilalom, nalagi sa ilalom, iya dito pud sa magsubay pud sa langob sa ibabaw. Kung ka nagabuga at dito sa matingaw, dito nakita ko sa pikas, ang tubod sa pikas, o man sa ibabaw, di ba? Na? Ibabaw. Babaw. Dire, wala may mga tubod di sa marabang. Walang, ang tubig ikan dito, gamay na tayo ang bira na kayo nakasulod. Gamay ra kay ning tubod nga dagko dre nga ko. Tungkol sa pagmahalan sa Ginoo nga ang mga tao makainom gitagaan gamay yung tubigdan. Sa mga tuna diyan. Yeah. Gusto una magbanag din sa gamay. Makatubod makainom naman ka. Karon ang yuta karon contaminated naman. Tungkol sa pagmastamas sa tao. Mga teknolohiya. Muagi lang ni Dere. Akin ni. Ano kung yatag sa Diyos kanan sa tao, mag-away ang tao. Kunya, musuko ang kinaingan daghan, ang wala daghang kamatayan. Daghang kamatayan pero paano man? Daghang mga tao nga malinda tungod sa kwarta. So, daghang mga tao nga nang mahakog na. Kunya, balasan po siya sa mga tao. Katong mga tao nga nagsakripisyo para sa kadalo sa uban. Example, kung dato ka man o pagkaan ka dyan sa Diyos aron magpatuloy ka aron pagpilitan sa mga tao
Mga naiuban, bugatan, tungod sa kalisod, ang trabaho na lang. Mga na intag ang magsugal. Di ba? Magtrabaho. Hindi mo magsugal ang iyong kinubuhi. Para kani, bira na sa kalugog. Yung mga tulog ang malanggam sa mani. Oh. Sa tuwa dito, sa apil, malunggan natin yung uban yung mga langgam dito, pero di mag-stay. Kasi mga tingugan yun, malunggan natin yun. Oh. Padala na, maduaw. Gusto po kong mamako sila mga tinug. Nagani na dito, ang pag-iya dito, bili ako. Dili good. Ang kumpanya, bangkag lang. Para serve yun yung itaab. Asama. Pobre lang, kabos lang. Malig yung ano. Ang kabos, ang sabot ka, kabos. Paglaban na pinag-ihan. Dapat pamutol rin. Siguyuran lang gani. Ang pangalan sa tao ni mo, Jacob ka. Di ba? Hmm. Kasi Jacob, katulad pang plano, nagbaligya, bayad lang. Padulungan sa bulsa, makatuloy sila yung langgan. Munang musuko ang kinaiyahan. Kanawa ang mga bukid. So kung naani mga inani nga mga buhi nga mga palanas, sila Lord mga murag katong mga igang nga palanas, mo na to na yung mga crack no, crack na murag langog ginagmay, murag nagseparate ba. Kung sa butangan ko siya og yuta, fault line ba? Bro, port line. Fault line. Dikit. Parang ang dibris, ang connection kumulinog, diya lang napita. Hmm. Nga, mo po sa bayan sa mga inungaw sa yuta sa kainit, parang naitinubdan. Ano yung purpose na yung port line, no? Kaya Mo na ang tinubdan gikan sa bulkan. wala port line, uyong tanan eh. Kaya Tama, kung gid. ang atong kalibutan karon wala kinabuhi. Patay ta kay ngano man wala may tubig ikan sa dagat. Ay, bulkan. Yung normal gid na naagi bulkan, hindi kalayo sa ibab ilalom. Kay kung naikilayo sa ilalom, naikinabuhi. Mo po na sa tuwa ko na yung mga pagsulay, yung mga pag-antos, kasakitan, binglangon ta, kasabot nga gilig-on ta. Kina mo na sa Biblia, gilig-on gani ang bulawan, Tama, sunog gani ang bulawan. Kita pa, niya usay Sunog ang kita, bulawan. kung mag-antos, musoko ka. Hindi ay, tuyo na sa Ginoo, parang kita maiagi sa kabulahanan. Kaya ang tao ng hayahay, tanaw mga dato. Hayahay na katong mga tao na nagpahimas lalo. Wala Plano di mo kabulahanan. nila. Tama good. Kini gamay lang ni nga patay ni nga ang tubig, gamay lang ang tubig, pero kung magbaha ni dito ang kusuba eh dako man sa kapasidad sa bukid. Wala lang tubig, nagpermanente kat was tubig silalong. Naman sa langog mga crack ba. Silalong. Dito nagsambay. Ya kanang stalagmites tungod 1 million o 1,000 pila ka century kaning tubig na to naaman na siya mga minerals na dugay nagtulok mo tong himo isang stalagmites. Mupurma pong bato, no? Sa sinugdanan na wala pa na sa kadugay lang tinulok-tulok sa tubig mugahi siya mo po ng atong kidney kaya sobra kainit magpabilin sa tong kidney ang bato. Tanawan ng kung ipakita niyo Yung labas. heater, di ba? Tama good. Set. Ang thermos, di ba, wala yung gahi, no? Wala kay Oh, Norman. wala mo siya gabukan. Wala ka bukal. So, may nag-sustain ang kainit. Tungod sa tigulangon sa tao, bugahi sa ang kidney, umamunti magsala sa kuan, sa mga minerales sa kuan, lawas niya.
Kung balanse ang imong lawas, katong mga minerals ng gahi dito, padulong to sa imong bukog. Na, tungod sa kaon tungod kay atong kaon puro sa mga chemical. Chemical, yung mga contaminated na ba, na yung mga residue, mubato sa imong kidney. Yung dalaw sakit. Na-process na ba? Madugay mo, maputi man na siya. Kini kay, dili man ni pinamaminti. Hugaw sa lagom sa agos. Mga sa ilalong sa langog, normal din sa ilalong sa langog na stalagmites. Dugay tulo sa tubig. Magpabilin ang mga minerals. Ano combine sa daghang mga minerals. Unang bato. Muraglaw sa tubig na baka ng uno. Oh, mga minerals na develop na into solid. Ikan sa liquid, develop sa solid. Pero millions pa na, thousand, Katoy. 100 sa tao, 100 lang. Pero gamay na sa tao. Lalo. Natulo na, pero equal passive lang. Passive. Passive lang. Muna sa balos kalibutan. Naagi, pero wala na to na-up. Diba? Wala gyud. Kaya gitudloan man ta kung mga langgit sa miyaw. So, wala na takabalo kung saan pagbuhat sa mga pitno niya. Ang ito at ang promote na kolonyal ta, promote lang ta sa nabuhat sa tao. Ang science is the systematized knowledge based on facts ganito. Base lang sa una-una sa tao. Who is God Creator? Mm. So, maglingkod sa ta. Gikapoy ko samtang nanudlo ninyo. Wala ang tinuod nga magtutudlo. Si Kristo sa una naglakaw, nagsige sa sulti. Ibo ka nudlo. Wala akong nanudlo sa magamit ko, matapukon ako ang mga patay. Walang ubanta sa tanad ko. Aron magsaksigid mo. Kung tinuod yun, ang conclude yun na to, unsa yun, ang kinabuhi sa kinayahan o kinabuhi sa tao, koneksyon sa kinayahan. Kung patay ang kalibutan, walay tao. Sa marito. Kung walay kalayo, patay. Kaya wala magitubig. Sama Kung wala nang po'y tubig, sa laing wala planeta po'y hangin. wala laing planeta nga way tao sa tupapatay din ang Patay. pana. Ang tubig, kung isirado na yung tubig, hose, pressure. Kung sa gawas ka rin, mo pagkalayo, siraduhon nimo ana dito, pressure. Kanya, tapos kung open na sa karin, Karit nga magawas naman iyang kwan. brag hangin pod, Magawas ng pressure. pressure, kung siraduhon nimo sa hose, pressure. Og imong abrihan karin. So mo po na ang tao. Ang tao, na life, pero atong siraduhon, mapugos ka o magdali ka mamatay. Pressure. Okay, na pressure mo Focus ka. mo ka tungkol sa imong mga needs. So, para yung open ka, kung unsay naani mo, kontento ka na lang na kay kusog. Malugagan. Diba? Tama gyud. Ano ang current converting pressure to baby current. So, sinalang open ka sa mga tao. Parang naakay. Bilang, ikaw ang kusog ka na ko. So, open ka. Kung na kay problema, isulti mo sa taong nani ang simbahan. Templo sa Diyos. Katong mga tao nga, dili mo dapig. Bisan ito bisan. Mas nidapig pa siya sa tao makasasala. Ano man? Ayaw itong sayang-sayangi. Pag lumot ato, kay mo ito ipadala sa amahan na ron. Malikon ka. Nga karon rin, daghang nawinaw na po ang nasa kinayahan. Kita ramay ang nituo sa ingon nga, muto ako sa Diyos, makita di makita. Kita raman ang nag-aka na. Pero kauban, igo lang nagsulti. Wala yung Mga nang lakaw nila sa seremonyas, nagsimbahan, pwede sila magtago, kabi nila, wala Diyos na tatanaw. ka. Pero na, ako rin nagtudloan. Muna ganyan, usahay, maghinuktok ko, usahay, maghilak ko. Ano man, dagan mo unta kaya mga tao, unta gituuhan sa mga tao. Pero, anong wala man sila nagsultis din noon. Yan, ilang sa aranda yun nga naluwas. Tuanas langit. So, nagpakanaog sa Diyos. Na ako, Tama gyud. mga uban nagsulti. I-komentaryo gani ko, nagsigarilyo. Bisyo.
Dili, ang bisyo na to, kanang nagamit ta sa Ginoo nga wala ta nagbuhat. Nagsige tag sulti nga nagtabang ta, naglakaw ta, nakikuniktas kinanyan, pero wag kita nakaagtos kinanyan. Tama gid. Tas gama sa tao. Pag abton sa kinanyan, sabaan ka ita. Hudya ka, lingaw-lingaw. Unya, unsa ana? Diyos nun ka. Nagsalig raman ang tao tungod ni Kristo. Kaya dili sa gustong tandaotan nga patyon. 2,000 ka tuig. Wala, nagsuko, nag-agulo ang kinaihan karon. Ang mga espiritu nga gipabantay sa Dios sa kalibutan nga agulo kanang patakalag pabuldos, patakalag pandaot. Pero kung wala na gyud si Kristo, daghang nabuyagan mo nang uban nga tambalan sa naay mga kinaadman. Wala man ta nag-ingon nga kalaban na. Ang gusto nato dapig nato. Kung na kay kinaadman, kay sila man ang nakakunik sa kinayahan, tambalan. Gibuyagan ka rin dapit. Anong nabuyagan mga siguro? Wala kay respeto. Bunalan magi kasi maginikanan buyagon mo gani kag magsaba-saba ka. Tama gid. Nya karon. Mingon naman ito sila nga ang ipasangin na ng Hinoon, ang nagbadlong na Hinoon. Mao po sa kuha. Nagbadlong ko, nagsulti ko sa kamaton, ako ni hinoy dautan. Mao po na ang mga tao nagpantay sa kinayahan mga espiritu. Dili na sila dautan, ang tao mi dautan. Ano man, na-spoil tungod ni Kristo. Nagdalag cross, yung gibalaan, gigamit pa. Yung gibalaan. Nabalaan na 2,000 ka tuig kung kwaon na. Di ba? Ang kwaon na ang gahom sa iyong gipakaon. Sabi yung gipakaon, ama na mo. Mabuhi ka. Tay. Yan mabuhi. Pag pinaghanang mapusos. Yung mga kanina, wala mo kabalo asa ko nag-adto. Bisit ako, paglakaw na ako, abi ko, dito ta sa akong antuan, andam ko. Pero, ang espiritu gusto man, dadang ko dito. Para makahatag ko ninyo, o konkreto yun nga, kamo mismo saksi, naglingkod mo ba to? Mura mo, nagtudlo ko ninyo, dili halang doon, dili gwapong lingkuranan, daghang mga mananap, daghang alam mo, nakaantos kay konkreto yun, nakato yun saksihan ang kinainan. Yan, kung dito mo na ko, daghang namati ng espiritu nato kung nalipay. Kung maon tali buhaton sa tao, o siguro mataas-tasan pa atong pagpuyo sa kalibutan. Tama Pero, gid. wala. Wala itong ibuhat, di palanog na to. Sa Facebook, sa YouTube, niya inon pata. Ang Diyos wala. Kung sa pagtuon ni mga Ginoo, dili siya tagihatanan. Ama? Tama gid. Siya man ang pulong. Yahweh, susi. O niya, nagbahin-bahin lang ta tungod ni Kristo. Di ba na sa Biblia? Tungod na ako, nagbahin-bahin ka mo. Nga karon kay nakikiusap ta sa espiritu, gipadala na kong espiritu, ginatudloan ko. Lisod kayong tao. Sultian. Kung magpabilin ka sa Adam sa pulitan. Isa ka mo. Kinsagod mo sa una. Rene Boy, si Danilo, ikaw Marcelino, kinsagod ka. Pero kung wala mo nahadlok sa silot, digin mo mamati na ko. Tama gid. Walang upal ko, wala kaila, no? Wala kaila sa Ginoo. O kung nagbasa sila sa balaang kasulatan, mo na ron ang panahon. Pagsugod. Di pa ni katapusan. Kundi mao ni ang sinugdan sa pag-agulo sa kalibutan. Maningil na ang kinaihan. Maningil ang Diyos. Kaya gipasaupan man yan, no? Diba? Sulat ni Mateo sa mga ebangelista. Nang gipasaupan niya. Kunya nangayo na siya og bayad. Gipatay si Kristo, gipatay si Moises, gipatay tanan. O karon ato ang paghihaya sa atong simbahan. Gigamit pagid siya ni mong balaan. Gigamit pagid niya ang mga pangalan sa gibalaan. Naman sa Biblia. Sa inyong sala, sa inyong paggamit. Nagpahawa kami sa yawa. Nagpahawa kami ng pusis, nagpahawa kami anak. Nagtabang kami, nanambal kami. Sa mga sala, sa inyong paggamit sa inyong pangalan. Kaya wala din sa inyong kasing-kasing ang binuhatan. Ang espiritu. Siguro sa pulong. May Oo, binatan. mali yun. Magunsamang pulong kung wala ang buhat. Nawa dan. Tama yun. Nga, nagmahay mo na ko, uban mo na ko. Ay, lipay. Kung naadagoy mo sa kalibutan hon ron, wala Pero kayo, bugnaw kayo. Inani mo istorya. Yes, Tama kaya di Tama mo yun. maminaw na ako. Kay bright ra ba kayo mo? Pilosopo kayo mo sinultian. May gani, Tama pinaagi mo kabulanan, nagpasakiton mo. Pero daghang kayo akong gitambalan ng masakiton, wala na. Kumbaga, asa naman ang siyam? Ay, namalik. Out of 10s. So, 1 lagid ang nabalik. Isa Manang rin. gamay ra gyud kay ta mag-views. Gamay ra gyud kay akong gitambalan daghang kayo. Karon,
Kung itaktak na ako, nag-prayer ko, Ginoo, naghilak ako, gilibutan akong kaaway sa mga taong bakakon. Gilibak ako, nagbuhat ko maayo. Ila akong giingag daotan, bisag wala hinungdan. Nakik-away sila na ako, nga wala gihinungdan. Basta itong nakik-away, anak ko diha. Nakik-away naman siya sa espiritu. Kaya ginawat na ko ang espiritu. Naminaw man ko sa wala niyo nakita. Mumabalik lagi kasok anak ko. Pero wala ko'y daotang binuhatan nila. Bisan sa balaod, madlokon ko sa balaod sa kalibutan. Iway gatong naglabay ko lang kay ang katawan sa Ginoo ya panalipdan man niya. Kana sila po ang walay biling bato sa amahan. Mga panggaa po na sila. Muna yung makadalag bandi. Pasagdain na sila. Mamaya naghatag Maabot bandi ang na. panahon nga mabitik sila Tama, silang litag. Sige sila suroy-suroy na ko panglibak. Mangyamiid sila mga agi, di ba? Mangyamiid sila mga agi. Mangyamiid. ko. Murag wala lang ko nilang agi ko. Mabitik na sa kaugalingon nilang litag. Ako nagampo ko nga dili pa sila sakiton, dili pa. Ginoo aysa. Sayang maluoy ko nila Ginoo kay sila nagtuo man ako nga buhutan kong tabang ang dili lang tuuhan ako kaning pagsulti na ko sa kamatuoran. Nakakita man ko anaay na nga impyerno. Ay na langit. Gamay ra kay na langit. Kay katuminong gamay sala. Gitagaan na gamay nga pag-antos isa ka dinaryo. Ila ra man gilubong. Murag pirmi lang ba, wala ni kipatubuan. Murag pirmi na sila na simbahan, kontento na sila, alamaan na sila. Yung pagbalik sa Ginoo yang giuli, isa ra gyapon ka dinaryo. Samantalang katong nag-antos, dako kayo, mga kriminal, mga taong pa naa sa prisuhan, paantos, mga bakakon, mga na dito, nabuta sila. Ila pag-ingon, angay lang minamo, Ginoo. Kay magasala mi, wala gali mi nagsimba, di ko pareha ng parisyo, na napirmi sa simbahan. O sige, ingon ni Kristo. Wala akong nalipay sa presyo. Presyo mo lang nasa simbahan. Nalipay ko atong tao nga dakong sala. Musta ko gibayad. So nayuban, doble. Doble yung pag-antos. 5 nga pagsulay. Daghan kay grabe yung pagsulay. Pero yapang yung gidoble ang pagsalit sa Ginoo. Yung sa Ginoo, ibalik ko nimo ang akong kinabuhi. Grabe akong pagsulay diri sa kalibutan. Pero si. Lapag gidublihon pag niya pagbayad. Walang nag-istorya sa no, hilak siya no. Kinahanglan kung sa atong nasugdan dublihon pag nato. Tama. Gidamay siya, walay naminaw niya, giingnan pa siya hanaw, giingnan pa siya kana. Yakin siya sa una, gidubli pag niya kana kita niya, bad gid kuno siya sa una. Di gani sa buto sing igsuon. Yang igsuon kay butan-butan, ilubong lang. Kuhaan ang jutay nila nga pag-antos, idugang Nugang. sa imong dako nga pag-antos. So, Tama gid. kalangit pa ka. Sobra pa ka. Matong tulisan. Karon dahil dadon ko karo ikaw sa kong gingaringan. So, kung inanawan pagbuhat ni Kristo, abot sa panahon, manuko nang naa sa simbahan. Labi nagdako ka gasto sa simbahan nga gitukod sa iyong amahan. Ginoo nga anong aning magay, nagpakaon man ko. O tanan kay mga pare na, o tanan ganing mga nasa simbahan pagkaon ako. O sa diyang gigutom ako. Wala ko niyo. Di pakaon. Yung giuhaw ako. Kaya naaman si Kristo sa nagkinhanglan. Kamo rin na nagpakaon ako. Nung pakaon ako, ano man, maminaw, magmula ako. Ako po yung Tama, pakaon ninyo. Kung nag-alagad ko ninyo, kamo po, magpauli po, mag-alagad po ako. Wala may taas na to, diri. Tama? Tama gid. Kung magpaubos ang isa, paubos po ka. Isa, paubos po ka. Para matulin ka, haron ipataas ka sa Diyos. Kaya namas bilang kasulatan nagpataas, paubos. So, ay mo papataas na ako. Kaya ako, nanikamot po kung magpaubos din. Di ba? Nagbiyaan ako tanan ang akong propiedad. Akong negosyo. Nanganhil lang tadi, malitag patil. Kaon-kaon na tagpatilan ni ron. Magit. Say, galing lang sa po si Dadan po, nagdala po ko. O matananiwang, nanambok mo ta. Siya yung garang-garang sa tuwal. Gani. Hatag na mo na kayaon. Og si Dadan pa ni uwa pag mudugang na to nga arang-arangan at mo na lang ni ato ang ikuan sama ni Sakiyo. Sakiyo gini. Pero kamo lain na. Uban mo na ako.
kumbaga, nihalad mo sa inyong kinabuhi nga ako o gusto mong musakti sa akong nasaksihan. Kung kamo, himo na kong tinunan. So, pag abot na po nila, ganaan na po yung mutuon ninyo, sila na po na inyong tinunan. Kami na po minudlo. Oh, kamo na po yung manudlo. Manay ingon nga, sos! Pila ka tuig na nakong tudlo ninyo. Magtutudlo na unta kamo kung di po kayo. Hindi po i-focus mo. Shout out lang kay kami, amuhan yung gisultihan. Parang mga matay tao, mga dagan sa kalibutan, dili ta magmahay sa Diyos. Ika sa karaban, Diyos ko Lord, numahay. Nya, karon, madungog imong pagampo. Nga kung abdi ka, wag ka nang hisgot og Biblia. Wag, gawas kung mahisgot kag Biblia. Uban, nagnambit-bit Biblia, wag ka nang ita sa na ang espiritu nga naghubad sa sandalyas. Mani ako, wala ako. Huwag pakialam sa mga taong dili, maminaw na ako. Sa tawhanon, pinanggan ako sila. Pero sa espirituhanon, igsoon ako sila, dili. Igsoon ako sila sa lawas nun. Sa naman itong lawas, no? Ano? Asa ng 100. 100 years. Asa ng 100 eh. Katinulo sa tubig. Guys, layo-layo na kami mong gilaktan. Okay sa ta. Okay manggani ng ilaga ng baba sa iring. Kaya gusto po sa mga espiritu nga nag-goberna din. Makikalibuilo po lang to. Nalipay pa sila. Right. Espirituhanon man ta. Sa to ba, nirespeto ta sa mga espiritu. Tama gid. Pero kung tawhanon na gay, kagkalibutanhon ka, wa kay respeto. So magpabilin ka sa kalibutan. Inig silaob ni kalibutan nga ang Diyos na gyud nagbuot ka ng mga kanang itawag na wildfire na god bilana ni gyud Diyos na gyud magbuot magawas na ng mga mitin sila alo mana silaob na ni mahimo Apil o kapay. botong si Daniel tulo ka buk sila amahan anak ug Espiritu Santo hiusahon nimo ang anak amahan buhat espiritu ug anaa nimo espiritu naminaw ka sa lamdagan sa espiritu ana atulo na nimo dili ta ay gimo palayo nako kung masunog mo, pasabot, bingo. Sunog mo lagi ko, kol. Napakay kulang, kinahanglang mamatay, karong malangit. Tama gid. Dili kong kabot, Pare karon magbuot ko, buutan na mo, yung talikod ay, nangyamiid mo. Ituluan naman tamo, parang may kuan mo, kabalo mo, asa mo paingon. Ano? Tama gid. Murag way undang ang espiritu na kung tulo niya na. Tama na po. Tinabdan jud sa kalam. Dinagan yun. Pero, ang iyong magtutudlo, ginasuluhan pa. Dili na kaabot dire ko na. Kanang nga kung sa simbahan. Dito na nas patay. Mga na sila, nagsimba sila sa patay. Dito nas patay. Magsaad man sila, ito nas lalim. Pero ako kasama ni Ingon ni Kristo. Katong pitugod ka, igsoon ng puli-puli kasawa. Nangutana sila, karon asa man. Dili na tinuodoy, ahalang yung parigingnan ba? Nalipato niya si Kristo ba? Kung mamatay, may nga nga, mag-abot na tantos langit. Mao man ay seremonya sa inyong gibuhat. Mao gid na. Mao man ay seremonya sa ikasal. Del bit do aspart. Nya kung tuwa ka, ang uban gani magpakasal gani nga patay na. Hastang buangan ninyo. Nalaw na. Hastang buangan ni mga buang-buang kamo. Wala Pagkadyuta nyo ginawa. Wala gid na kanang patay pakaslat. Ano? Ang patay kung nalangit, sama sa mga anghel. Kung na-impyerno, sama sa anghel sa yawa. Tuwa na po sa impyerno na po naglangoy-langoy. Kaya naling lamang ka. Dito Pabutan-butan biya na ang bad. patay pakaslat. Tanawan ninyo ang nagwali nga parang daghang mutuon niya, pabutan-butan. Talikod ay ito, ilingla di mo. Itaw takbunon. Wala, may po na manulti, buhutan po sila, murag santos. Santong kabayo. Na, may isa man na, santo ni mo tanahon. Nagaputi. Diyos Banan no. na aso. Laas mga sanin, business, sa mga merkado. Kisa mga bote pasabot sa merkado, di ba ang simbahan sa unang mo na yung merkado? Sabi niya yung merkado niya. So, Ano merkado? di naman sa Biblia, hubaron po nimo ang balaang kasulatan sa Biblia. Ay hubara sa imong kaugalingong pulpito. Mga nagtuon ng pilosopi, wa sila nagtuon unsa ang kahulugan sa Biblia. Kay gisilihan man. Kisa nagsilyo sila. Sila ang gigamit sa Dios aron silihan. Katago Uban na. ang mata. Tama Tampungan yung dalunggan.
dili mo pasultion. Sila magsulti. Unya, kung dili mo katubag sa pulong, ino mo, ang problema na itong katoliko, problema ni wa mo nagbasag Biblia. Tungod kay naara may isa ra magkaadlaw, maura to. Ya, matag adlaw na namin gikinahanglan. Una to man na. Katong ingon sige tungod nako nagbayon-bayon. Ipasiluhan man na sa una ni Daniel. Kilyoy kini Daniel. Paabot tayo abot sa panahon. So, nakalapod ta. Nakalapod mi. Ha? Padayon mas kung paano. Manglakaw na Kamu na po sa surya. Pero kamu na po sa siring dia. Tanan yung gisuntit doon. Pero mahilan rin akong bakat. Wala tayo nabilin. Kung magabi iba na yung maghumog dito. Dire. Ano na lang. Ang gabi lang makakaon. Yung init yung kayo, diri yung padulong ka ng mga kanya. Normal man sila. Pero kung adlaw, tungod kay wild naman kayo sila. Kita sa tawpat yun. Ano mo wild po na sila. Kaya gamit magayawa. Gamit po magayawa. Kung mag-away. Maakod sila. Pero sa ako, nanambal ko sa mga lala. Ambos, ano, iba ko lang, hindi lang, yung bala ko. Ay, daga naman akong gitambalan na ayo. So, dili ko mo patay, ubitin. Kamu pwede na. Bumusokon. Sige mo soko, basta bitin. Sado yung kasi ba? Dito yung po na, kaya nagtungulo mo na sila sa una. Sila pinong dan. So, dili po na sila kabahan ka rason. Tagbitin Di ko mo nagikuhaan sila tiil. Murag natunglo to ba? Ngayon Kita tagbitin. tungod ninyo, daghan kayo may makasasala. Yung na impyerno, pati daghanan ninyo sa impyerno. Makakit. So, musuko, sila na. Pero wala po to sila. Wala po ng bad, wala po ng malatintan. Nanganak pa ka. Naanak ka karon rin. Wala po. Dili. Medyo bastos ang itong ginikanan. Dapat no? Tama gid. Kung sa ato pa, nabuhi dito sa sala. Nabuhi. Kung wala sala, wala. Kung muna ang kalibutan, wala sa sala. Di matabubuhi kung wala sala. Tama? Hindi kita pwede maghukom. Kaya wala dito, wala sala. Napakatao na daan na. Gani. Sala mo. Ito, ang puna sa Ginoo. Kaya kung di na ito makasala, ang gamitan lang nimo nga dili sukwahin ay mo binuhatan sa sugo sa Diyos. Bad ba? Dili nimo paimusdan, imong kaulag sa wala gitugot. Kaya ganun. Ano ba ka? Buhat ang Diyos sa kalibutan. Una, pinaagi sa iyang pulong, ito mo ang tubig, gilain niya ang yuta. Gilain niya ang tubig, ibutangan o mga bato para dili kayo dili matipak-tipak. Makuha ng yuta. Karon naapos kasulatan mga bato. O gamit kita ng bato ni sila. Kuan mo man sila ang Kasulatan mga things nga wala siya yung life ay kinabuhi. Mutubo lang siya kung depende sa palibot niya na yung mga minerals kung pilit nila mo gahit sa wala mo siya na ginawa. Life. Living things na na. Yan ang tao na kinabuhi. Wala yung mukunik po sa may kinabuhi. Ang saging din oh. Sagingan man ang babaw. Kisa na sagingan. Ano kisa lang sagingan ya? Bago may atiman. Di ka na ilahang milisyo. Diba dito ako todo na. Pulta. Wala pa tatong sa ibabaw katong atong hunungan ito. Itong singkitan natin sa putito.
Wala pa takabot dito na. Tungod. Gusto mo Lapit din. na ta. Lapas naman eh. Ha? Sige nga naman niya, Tony, kuhan. Bababa, ang unahan na ni. Dito na ta, tungod. Kani kita ni sige nga. Dito siguro na. Ang itabaw ni kuha baro dyan ba? Tanggi. Unungan dito. Muna ni. Mau na ni. Ang sunod na ni. Diyan na unahan. Dapat tungod sa Unahan. kuhan ro dyan. Sagingan pa man idri. Ibo sa unahan ro dyan. Sagingan mo to. Ito lang kahit ko naibitin. Ito papahawaon mo. Makuratan mo guda sila. Kaya ang tawa magod. Patay mo dito. Manang may kuan po sila no. Maratol. Maratol sila. Nauna kag patay. Musuko na lang ka. Sukol na lang. Nagtuo ka na makakuha kag bulawan. Manabla na lang sila ba? Ang tao siligahin na yung mata. Tandan mo na. Kaya awa na yung nauna. So, muna lang patay kasi mapatay ka. Mo po na ang yawa. Kumain mo na. Kung gabito ni mo ang pagdumot sa suko, mani ka na tayo. Mag-away man mo. Prago ka ng itlog. Okay. Bakbak guro no. Nung ka? Ang Itlog to. lupakbak. Daghan ang paita, no? Kaitan bitaw no. Ano? Dula kasi dagko. Mas diri sila mo daghan. Kaya wala may musaka, di mangurinti. Maugod. Nga na, may sawa mo na yuta. Sawa mo na tubig. Mau po na sa bukid. Dito daghan ang mga bata sa bukid. Tuwa mo may lingaw dito. No? Sa dong sa duha, tulora gina isa. Pero katong Bukid. mga bukid, Pataganay ka anak na. kaya talagang po dagang katabang. Gamay raman po ang lead sa bukid. Gamay Kaya ra. pag abot sa po ninyo sa syudad, may pinsahan ka. Mga nila. Buwas ka hoy. Sabay ta dre. Sini kawayan yo. Okay ba? Muna niyo. Kanino? Dito na ta. Ay mo na ni nga kuan. Dre. Padulon na lang ko dito ni. Ang kapalayan dito. Nga pa yung tayo gwapo dito. Pero Dire man taliko. ito sa oras. Kung wala na kwan, ito lang limang. Tambay sa dito. Isa na yung yuta. Kami dito pa man eh. Diyan na nalagyan tungura. Muna na diyan. Dani dito. Nanawaw. Saka ni mo na diya. Oh. Titip ka na diya. Bangin tayo. Babawa na ng yurag. Batungan ng palaso-palaso. Nalatagi mo ni mga. Digit manaog, digit manaog dire. Dito tagikan sa babaw. Oo, tanawa. Mabato diya ni. Palaso-palaso. Dali Gas kita. na. Maligid ka na. Dati babaw mo dito sa ni. Saka ka diya. Magulit ka bagon. Kakat. Muli ka bagon para di maligid. Naman yung tertiyoran. Pero wala itre. At least lang. Sure sta. Si Rectress, wala sure. Ito lang. Balik. Ako nang itakin dahil. Turutan mo. Aga na. Hindi ka magamit ko yung pangkulit. Mapulpot eh. Grabe ko din yan eh. Ang tao murag astig. Itabo ni mga lutaag kas ubos. Human kita. Kumaning itang tanan nito sa Human boss. ka sa Diyos. Magkakagaling gamit ng pangalan. Ang Diyos nung tumutulungan. Ito mo kayo katao. Taas mo. Naggamit yung pangalan. Hayaan kayo.
Yahay ka nagamit siyang pangalan. Ay gusto ko man kami ng kalibutan. Markahan ang pangalan ni Jesus. Kung may ginoo, kung ang pero may kapadangan na matumang dito ba lang sa batad. Wala pa nabot sa panahonan. Kumbangin kami. Oo ba, dali. Murbusay na din magulan ba? Sige, okay ba? Subak, kada din. Wala pa gid. Kumagan. Subay lang kasi. Kung walay bato, bangag na ni, nanatumpag na ni. Oh. Pareha sa iyo sa ginsan. Wala na ni. Wala na. Wala ito, pero hindi na bato. Mani magkapugong. Wala na sila mo. Ano yung tagaan tagtabunok sa iyo sa ilalim pala lang. Nakatama lang. Nakatama. Grabe. Pangayan gud ang tao ba? Ginoo. Dakong pagkakas sa ginoo na ito. Kanang taong baka. Pangayan gud. Patuyang pumangganit. Mga dato ng tao. Patuyang pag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 
Nagtuman siyang sugo. Dito ta. Hindi na sa sursak din yun. Turbina naman ang dito. Hindi rin ta. Subay lang ko. Ako may mag-una. Oh. Okay. Nabalik si David nga. Paulahi. Kung leader ko ni sa tawhanon, ulahi yun ko. Lahi. Okay, pakaon ka mo sa mga diyon. Tama yun. Pinsan niyo ka. Kung nagwali ko matawhanon, sarili mo ito ng butang. Ready na. Pamilya ko kung sila na dito na kakito. Ah, dito na. Asuan nyo, ga, Dan. Dirin ko magpaabot, mag-isa pa. Hindi ito. Ready na. Ako ito mo ito. Ang daan dito ang kuan. Kumbira. Magpanawagan nyo sa daan dito, para si dito. Mag-andam. Tama yun. Oh. Hindi na. Ito na nabot yung tabukan itong dalan. Wala pa. Ang gudo o. Magtugpi ba dahil? Umabot yan. Dito good. Dito talaga na. Sama kawatan man siya. Sama sa kawatan. Yan ang mga kawatan. Pauna. Pauna. Hawak. Ito yung doon. Ito yung mahago. Tama yun. Kawatan. Kawatan siya. Sige balaan ni Cristo. Muslan. Balaan para hindi sila balaan. Pero wala dahil. Mga binungan nagkorap. Tama. Dili dahil. Mga propita. Gamit ay ang mga propita. Gamit ang propeta sila ng dato. Kali ang ubang mga tao din. Wala ka balong. Bisugo ba din mo diha? Ato wala nang gitahod para hindi masuko ang Diyos. Tama good. Ta. Kamang guard. Saan man. Silangga, nagbagbulbol. Kabali na silangga, oh. Nagsimugot. Dito yung giligan. Oh. Walang panahon at yung latag. Para pag-antik sa kinayahan. Pero dako na tayo ng natin. Dako na tayo ng natin. Ang kutito naman. Kaya dito. Yung giligan niya no. Bagurang dito ka sa namin. Babarang na pras. Buwas, bibili. Kaya
Pagkukuha natin. Dito yung butong mga batuon dito sa ubos ko na para dili mo dailos niyo taa dito. Ubos. Ano mga bato? Oh. Ano? Tuyo po sa Ginoo nga butang na diri. Patag na nito. Ano mga bato? Mm. Kung bato dito mo tayo pugong. Bakit may makaputa sa mga buta? May kuhit to, bilin sa to. Oh. Pagit mo. Magdara sa tagsa. Ikalima ka sa nga. Kulay, ako rin ingon niya. Manulito, bitagapon ka. Kuhit ko. Ha? Butong. Butong? Nagdala nito. Diba sa kasukan lang sa ngay, wala mo nang hapit. Oh, Taragya po yung kasukan niya. dito. Nagbubo ra. Okay sa mo eh. Garilin ko ta. Ah, Sinira ni Boy. Nabitang diri. Taas kayo. Nabitang diri sa pungod. murag dili ang butong ko. Gahit na. Gahi na. Murag kana siguro. Kana. Tulo. Tulo ra ka bok. To. Dili ka ako. Kita mo ha. Gini sa di ba na? Dili. Perindan niya. Asya rin. Kuan. Palit ganini. Ang wala ganyan titulo. Kinako sa ngay. Paligyan na ngay. Masa na. Mahalin itong yuta. Sumos. Yan himingay kay naay saging nagbitay. Oh, sana mo ito sa ubos ba? Ano saging dito? Nagbitay. Naa na pod me. Sila ng string, oy. Naa na pod me, namutong na me. Ng string. Saba ko na dito. Last dito. Diha, niya sila nga nakita. Huwag kaila. Tulala ko na sila. Sila gaming nga na me. Palaban ko yung nga. Design Sa sana. kilas ko ha. Kami niya kunuli ka uban. Dadagan. Boy. Bawat mo diha.